Gihuli pa na isip Hepe sa Talisay City Police si Police Lieutenant Colonel Mayla Maramag. Sulod sa 8 ka buwan nga paghupot niya sa katungdanan na namilit na siya kang Mayor Samsam Gulyas. Mapasalamaton siya sa mayor, sa konseho, sa City Advisory Council, mga barangay kapitan, force multiplier, Muslim community sa tanang nipaluyo aron mapabilin nga hapsay ug malinawon ang dakbayan sa Talisay. Na destino si Maramag sugod ni adtong Marso 13 ning tuiga. Mapasalamaton si Gulyas kang Maramag sa serbisyo nga nahatag niini sa dakbayan. Nakatampo si Maramag alang sa malinawong eleksyon sa milabayng kapistahan sa dakbayan ug sa pag-abag sa Talisay City Police dihang gikusupuso ang dakbayan sa Bagyong Tino. Nakadawat si Maramag og mga pasidungog gikan sa CPPO ug PRO 7 sa 8 niini ka buwan nga nagsilbing hepe sa Talisay City. Samtang gitudlo isip officer in charge sa Talisay City Police mao si Police Lieutenant Colonel Pumobono Sayon.